Kini ang DYNE 97.5 sa inyong mga radyo. Ang istasyon sa saktong nutrisyon. Radyo Kahinsog Daog na. Aduna ka ba'y problema? Nagihampin karon? Nagkinahanglan kag katabang sa pagsulbad ni ini. O ikaw gusto nga dunay makasugyot kanimo o makatampo kanimo o mapulong sa pagdasig. Higala, kining programa alang kanimo. O paminawa kining programa, maghatag kanimo tambag sa paglamdag. Kini ang programa nga naguluhan, Tambag sa Paglamdag. Mayang buntag sa tanatong mga suking tipaminaw din sa atong programa ang Tambag sa Paglamdag. Kinigyapon ang inyong igalas kanginan, General Tudlas, ang inyong Kuya Jay nga magabatbat sa inyong mga tampo para sa ato ang programa dinhi sa Radyo Kahimsog. Atong sawan karon ang istorya ni Umak ug ang istorya usab ni kinsa ni kang Umak ug kang Cute, no? Parehas sila nga nagpuyo dinhi sa Southwest Cebu ug magtatampo karon sa tuang programa dinhi sa Radyo Kahimsog. So, welcome ang tanan tong mga suking tipaminaw nga naga-tune in karon sa tong mga kailangan mga suking tipaminaw dinha sa lungsod sa Barili, sa lungsod sa Karkar, ug sa lungsod dinha sa Dumanhog. Maayong buntag sa tanan ug ako pong gigreet atong mga kailangan dinha sa Alcantara, atong mga kailangan nga nagapaminaw po nagasubaybay sa tuang programa dinhi sa Radyo Kahimsog. Special greetings po sa taga Alcantara National High School nga usa pod sa tuang mga magtatampo sa tuang Tambag sa Paglamdag nga episodes. Usa siya ka estudyante gikan sa National High School ug nagsulat po sila para sa iyang katinawan ug nagapaabot po siya nga matambagan po sa uban nga mga katawan nga gusto nga mo encourage o mo hatag og pagdasig ngadto kaniya. Atong unahon pagbasa kining sulatan po ni Cute para sa tuang programa. Di ta maglangay makiksunan natong basahon kining suot ni Cute. Dear Kuya Jay, just call me Cute. Bitaw, I just want to share my story and also I want to get an advice because I am quite confused about my situation. It's about love, by the way, Kuya Jay. Or should I say that it's just about my long time ultimate crush, Kuya Jay. Yeah, I know daghan makarelate ani, but by the way, igor jud ko sa kanta o igo kay ko sa kanta nga Ate Kara. To the point nga favorite na nako siya. This is all about what I've said, my ultimate crush and since elementary pa ni Kuya Jay. Kani laging super naive ta sa bisag kinsa na lay makrasyan. Pero siya jud ang first kay tungod ra pod sa sungog-sungog. Maybe it is almost 8 years since ni stop ko crush niya because of the fact nga he courted me and I was really young back then. It was maybe almost 2 years ago and I was just on grade 8.
kabalo Kuya Jay, unlucky man siguro nga ang number 8 sa kuha. He courted me through my mother's cell phone, but he really said that we were gonna meet up at the chapel, and unfortunately it began to rain very hard and we need to evacuate. It was maybe on November. I got really overwhelmed kay what is crush lagi. So grabe ang feelings nga kauban ako siya. First time nga naay ni court nako Kuya Jay bisan sa cellphone ra. Kay lagi matawag mangyapon nga courting kay he sends sweet messages man. Then my grandmother died last December 11, 2014. So I needed to go there. So we never met up a while, but then on December 18 came. It was the fiesta of our barangay, and my sister had a dance performance. She saw him with his/girlfriend. It hurts, Kuya Jay. Buotan kayo ako mangod kuya kay igora kay iya gyud kong gitug-anan sa iyang nakita. And so I moved on, or so I thought, kay nibalik siya contact nako kuya, and all the pain and he brought to me came back again. Murabag ulan nga nibubo pagbalik ug kusog kayo dinhi kanako. Then I asked myself, did I really moved on? Hala kay nangutana naman pud Kuya Jay nga pwede ba manguyab in person? So giprangkahan ako pero niingon siya nga maghulat siya ug kanus ako ready. And kuya, what I need is an advice. Should I trust him again? What if he will break it again, kuya? Surely I will be hurt again. Masakitan na sad ko. I am scared, pero what if tinuod na jud na usab nga siya, kuya? But I am confused really. That's why my story is, that's what my story is. And I do hope I will hear an advice from you. Sincerely, Cute. Okay, daghang salamat Cute sa imong sulat tampo dinhi sa tuang programa Tambag sa Paglamdag dinhi sa 97.5 DYNE Radio Kahimsog. Atong unahon ang basa nga tampo o atong basahon day ang sulat tampo ni Dodong L. Yusures ang iyang tambag para nimo. Okay, Dodong L. Yusures mo niyang giingon dinhi sa post. Maayong adlaw kanimo Pastor General og sa atong usa na pod kahigala o igsuon nga itago nato sa pangalan nga Cute. Una sa tanan Cute, daghan kayong salamat kanimo tungod kay gihatagan mo kami og higayon para makaambit sa imong kinabuhi og sa imong nasinati. Kabala ka tungod mga kasinatian o makabala ka tungod sa imong crush o unsa ba na uyab ba na nimo nga gusto makigbalik kanimo, pero dili ka sure kung tinanay o nausab na ba siya sa iyang pamatasan. Cute, sa pagkakaroon lisod kayo nga masuta nato dayon kung tinud-anay bagyod nga nagbag-o na ba siya sa iyang pamatasan. Pero pwede nato masuta o mahibaluan ang usa ka tawo pinagi sa iyang pamatasan.
tungod kay ang pamatasan ang kinatibuk-an so sa katao. Dili natoy kalimod nga dili nato ikalimod nga dili kita ang nagahupot o nagagunit sa tanang butang may tungod sa atong kaugalingon. Pero kita nga adunay kontrol kung unsaon nato pagdawat, kung unsa ang anaa kanato. Ang atong pamatasan kontrolado nato 100%. Sa Biblia, gimension ang pulong nga mentalidad or pangunahuna para ipatinaw ang pamatasan labaw sa kamahinungdanon. Sani, akong balik ko na magbasa ang kuha ni Dudong. Siya sa Biblia, gimension ang pulong nga mentalidad or pangunahuna para ipatinaw ang pamatasan labaw sa kinadaghanon sa higayon nga gigamit ang pulong nga kinaiya. Atong hinumduman nga ang atong mentalidad ang naghulma sa atong mga lihok og ang atong mga lihok ang naghulma sa atong mga kinaiya og ang atong mga naandan o mga habits nga naghulma sa atong kinaiya og mentalidad. Nagsugod kanunay sa kinaiya o mentalidad. Unsay gingon sa Biblia may tungod sa pamatasan. Mitubag si Jesus, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong huna-huna. Sumala pa diya sa Mateo 22 versículo 37. Cute, kung ang pulong sa Dios ang imong basihan sa pagsuta kung siya ay nausab na sa iyang kinaiya, sigurado ako nga dili gayud ka masakitan og magduha-duha sa pagdesisyon. Daghang salamat and God bless. So mao to ang tampo ni Dudong Elio Sores. Daghang salamat Brother Juno, Brother Dudong Elio Sores sa imong tampo nga tambag. Okay, ako sang i-greet day itong mga likers, nag-like sa tuwang post din na sa FB. Si Kershalom Nerona, Yang Pama, Lynette Fuji, ako asawa, si Norms Nerona Tudlas, si Noribel Garciano Anori, Bing Mars, isa pa ni si Avril Tres Panunsi, Rosemary Ovalo, Lian Mahidi Amorolianos, Charjoy Villando Suniega Caruana, DJ Ligaya, Prince Iman Priagido Anorens, Joy Rish Bingel Sevilla, Fritzy Lipalam Alfahura, Dodong Elio Sores, Joey Price, AG Caba, Ninia Marie Cabaron, Kyle Mascardo Fuentes, Marvi Canaya, Charity Navarez Tudlas, Peter H. Calorian, Ruby Caburnay, J. Andres Temblor, Lodifi Di Gabe, Limhar Valiao Makasaol, Isis Kens, og si Ginomi Berba. Daghang salamat sa inyo pag-like sa post din sa FB og hopefully next time na napamoy mga tampong nga tambag, pwede sa ninyo mag-post o repost din sa atuang sa akong i-post sa FB. Okay, dili na to langanon mga kaigalaan, mga kaigsunan. Kining tambag para kang cute. Cute una sa tanan. Sa ako lang pamahayag no. Ayaw sa og focus anang mga butang nga in the sense nga sa ako nabalaan nga kuan pa ka, estudyante pa ka. O mayon ka nga nangutana ka about sa imuhang crush kung mutras pa ka niyag balik, no? Ang ako'y katambag dili kumingon nga pagbalik mo. Ang ako lang na unta mag-focus po ka sa imong pag-eskwela, no? Kay sa ako nabalaan estudyante pa ka. And then cute,
Ang usa sa mahinungdanong butang nga dapat nimong maibal-an, ang panahon sa pag gitawag na to nga pag-uyab-uyab or pag gitawag na to nga kanang relationship, dili gyud ingon nga mo na gyud na kung unsay imuhang nasugdan diya sa high school, no? Kay kasagaran god kung in the age nga batanon pa kaayo mo, dili pa gyud ka makakuha sa makaingon ka nga tinuod na nga gugma. Kay sa ginaingon pa sa uban nga true love ko no, kanang kuno magidad na kag dako-dako taas na, pero di na sa mga batan-on dili pa gyud na nato ma-assure nga true love na gyud na siya, no? Although na kay feeling siguro niya ako pud nga ikatambag nimo nga ayaw pahalata sa imong feelings nga sobra jud ka kaibog niya. Kay ang may tabo anak cute kung ang lalaki nga nakaibalo sa imong pagbati nga sobra ka naka-admire niya o grabe ka naibog niya, kung makibalo ang lalaki doon ay tendency nga i-take advantage ka sa mong lalaki. So better cute, be careful sa imuhang lihok at tubangan anang mong lalaki, no? And then be wise, ayaw og pasaya-saya sa imong feelings, kay kanang bililhon kayo ang pagbati, no? Unya ayaw og focus ang mga butanga, focus lang sa pag-eskwela cute, no? Kay daghan kayong mga dapat pang latason sa imong kinabuhi nga mingon siguro ta nga siya mo himo nimong inspirasyon apan kung ang imong ginikanan o ang imuhang pangandoy himo nimong inspirasyon, siguro usa na sa makatabang pod nimo nga makalampos kasi yung pag-eskwela. O ayaw og palabian ang imuhang love life din na, kay kung masakitan ka unya mo na hinungdan nga di na po kaganang motuon, di na kaganahan nga mo eskwela ba or unsabay dili maayong butang nga may tabo, no? Unya doon na po'y uban nga at the age, no, kuno na po ang imong edad, ang imong status sa edad karon, kung pila na ka, unya panahon na ba o insakto na ba sa panahon nga mag uyab-uyab ka, or kung mag uyab-uyab mo unya magkarelasyon mo dayon mapunta sa unsa ba kung may dili mayo nga mahitabo. So likayan lang sad, no, nga kanay mapunta na sa dili maayo ba nga pangitabo. Hinaot ko nga imong masinati, no, kining usa ka tinuod nga gugma pod, no. Gusto po nako nga i-share nimo cute nga ang tinuod nga pagigugma og ang dili tin nga pagigugma dako kay kalayan, no? So before ko mo end sa ako ang tambag para nimo, you have to open your Bible. Unya basaha din ha sa sulat ni San Pablo. Okay? Diha sa 1 Corinthians chapter 13. It's about love, no? Kung diha nimo makita gyud kung unsa ang tinuod nga gugma, no? Doon naman ko'y gugma nga tungod lang sa ilang kunuhay gugma feelings, pero dili di gugma last di ito. So kanang LUST last, kanang kaulag ba. So careful mo kanang inyong mga gugma-gugma din ha, kay dili tanan nga nagapaday og gugma tinuod na nga gugma, kay ang uban ana dili na tinuod, no? So careful lang mo, ikaw cute, ayaw pag palabi sa imuhang gibati, kay ma-discourage raw niya ka. May tabo, no, nga kung ma-discourage ka, doon ay posibilidad nga maapektuhan siguro ang imuhang grado or ang imong pag-eskwela. So focus lang sa pag-eskwela cute, ha? Okay? So God bless nimo. Unya hopefully nga nalandagan ka nining usa ka simple lang nga tambag para nimo. Unya tanan tidot anay po ning tambag para nimo.
Okay, standby sa tagayo sa atong programa na mamino sa tag mga mainundanong painomdom. Kini ang Nutri Eskwela Community Radio, Radio Kahimsog 97.5 FM, nagasibya gikan sa Cebu Technological University, Barili Campus, Barili, Cebu. Nutri Eskwela Community Radio, Radio Kahimsog, daog na kini si General Tudlas nagrepresentar sa CTU Extension Services. Ang ikanapo nga commandments manungoy kinahanglang abtik likayan ang ilimnong makahubog ug ang pagpanabako wa jud ko niya ang mga bisyo ha. Maayo Elmer, daghang mga butang ang hinungdan sa stress ug mga sakit-sakit sama sa cancer, heart disease ug diabetes. Sayon ra ang sikreto, kaon og sakto magpalagsik sa lawas aron himsog game ko ana manungoy. Sige Elmer, unya inig adto nato sa kantin ha, sa hagdanan taagi ha. Hangtod sa 10th floor? Sunda ang 10 Commandments alang sa lagsik o baskog na kinabuhi. Usa ka pahinumdum gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Gipayla-ila ang kampyon sa 10 Commandments, si Manong Moy. Ang commandment number 1, kaon og nakalain-laing klase sa pagkaon. Lain-laing klase sa pagkaon? Oo, mga pagkaon maghatag og daghang klaseng sustansyang gikinahanglan nato. Sama sa protina, naay itlog, isda ug butong gulay, sa carbohydrates, kanon, mais, upan, bitamina ug mineral, utan ug prutas. Unya kung sagol-sagol, lahi nga commandment na. Sunda ang 10 Commandments alang sa lagsik ug baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdum gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Okay, balik tas itong programa Tambag sa Paglamdag. O di na lang ngayon ang ato ang sunod nga magtatampo nga si Umak atong basahon ang iyang sulat tampo para sa ato ang programa. Okay, ni ana ako ang basahon ni ron. Okay, niya ang sulat ni Umak. Dear Kuya Jay, tawagan lang ko sa pangalan nga Umak. Nako'y problema kabahin sa akong amahan. Sa una, sige ko uguban-uban sa akong amahan kung mauli gikan sa Sugbo kung mulaag siya sa balay sa iyang amigo. Doon ay usa kagabi nahubog ang akong amahan, Kuya Jay. Atong time kami mo yung nagkuyog niya. Bata pa ko pod atong panahon na. Gibiyaan ko niya sa kilid sa kalsada ug gitawag ko ang akong mga magulang aron maoy mukuha nako. Ang akong amahan kalit nga wala nagapadala og kwarta sa mua. Unya usa ka adlaw niya na atol sa akong adlaw na tawhan niuli siya. Dayon gikuha ang iyang mga sinina. Human niadto niuli siya pagbalik sa among balay. Atol ka to hapit na ang Pasko kay 23 man to sa Disyembre. So nagtuo ko, Kuya Jay, nga sa amo siya magpasko atong panahon na. Apan kato di ay ang iyang sa iyang pag-uli mauna di ay ito ang last time nga makita nako siya. Og wala na siya mobalik, Kuya Jay, sukat atong panahon na. 5 na nga akong edad ato og makahila ko kay ning-ingon si mama nga naanay bag-ong kapuyo ang akong amahan. Naghandom ko nga mobalik pa siya apan pulo na lang katuig ang nilabay wala ko kakita sa akong amahan. Dinira kutob, Kuya Jay, kay nakahilak na pud ko. Salamat, Kuya Jay. Ang akong pangutana, Kuya Jay, mao kini. Una, kung mobalik siya sa among Pinoy-anan, dawaton ba namo ang among amahan o dili na? Please tambagi ko, Kuya Jay.
og nagpasalamat ko sa akong mga classmate nga nag-inspire nako aron isulat ning akong hamubo nga tulumanon, no. Mao nga kini sila si Daboy, si Edward, si Archel, Christian, si Moises, si Janjan, si Ninio ug si Regan. Okay, daghang salamat Omak sa imuhang tampo nga para matambagan ka. Ako sang i-greet ning mga nag-like sa akong post. Silang naghani sila 18 ni kabuok. Sila si Jazel WP, Edward Templado, Melanie Katubig Hirosano, Fritzy Lipalam Alfahora, Geraldine Cañete Empes Artajo, Renard Sed Priagido Nerona, Ker Shalom Nerona, Dodong Pipito, Edwel Banaag Telyadua, Ninya Marie Cabaron, Joby Prahes AJ Caba, Simple GC Natividad Bersabal, Jarek Mihaus, Adeline Landisa Nerona, Aizel Hakosalim Hermosa, Junmar de la Cruz Kiamco, Lizel de Tablan Sarfosyal, Pastor Plyder Librando de la Peña, Sweet Charity Robledo, ug si Ati Ara. Okay, daghang salamat sa inyong pag-like sa post ug hinaot po kung sa next time nga napo mo ikatambang nga na tampo o na ikatambo nga tambag para sa kitsay magpatambag. Okay, daghang salamat day Omak sa imuhang sulat tampo. Akong basahon kining mga comments, no, na atom ning gipost sa FB. Okay, atong basahon diri. Ingon si Juvie Prahes AG Caba, yun siya. Kung nag-usab na ang imong amahan, para nako ako siyang dawaton pagbalik. Okay, mingon po si Michael Bilyuan, hi Omak, ang akong ikatambag nimo nga if ever muli man si Papa nimo sa inyo ha, dawata gyapon siya. Kay imo siyang amahan, base na lang sa katapusang higayon, makaamgo na siya og mobalik na siya sa inyo. Never mind na lang sa sala nga iyang nabuhat ninyo, Seymour, ninyo, siya man god ang prodigal father sa inyo ha. Sama sa prodigal son, nabali lang ni nga story kay ang amahan may nahimong prodigal son, hehehe. Og maora na ako'y kahatag nimo nga tambag, pasaha lang ang the prodigal son sa Bible. Og naa kay dakong katinawan diha nga ma-enlighten sa imuha. Napogi po si Michael diri Lucas 15:11 ngadto sa 32. So, story ni siya sa prodigal son, no. So Omak, base nang imong papa mo na imong prodigal son nagpabadlong, no. Pero moto daghang salamat di Michael Biliwan sa imong tampong tambag para ni Omak. Og do na po'y gi-post o do na po'y gi-comment diri si Morancel Generic in siya, Omak. Medyo pareho tang gamay kasinatnian sama nimo. Dapat ba nimong dawaton? Ingon siya, okay. Ingon po siya, og para nako akong tambag nimo dawata og naay dala, pero kung wala man galing walay dala, puspusig binuga. Siya kayo na. Si Morancel Generic na po na siya kasinatian sama ni Omak, no.
Ingon na lang siya nga puspusi ko no og binugha niya. Ang imong amahan kay gibaylo muslain. Ay lang po na. Ay lang umak, ay lang puspusig binugha kay luoy pod imong papa. Okay, nakatawa si Michael Bilyuan. O ni ingon po si Albertos Moniset. Albert Moniset. Ako ning schoolmate sa college. Ingon siya, og ako ang imo papa, kung dili nako ninyo dawaton, dili ra ko padawat. Musulod ra ko dito, dili nako maghasol sa akong pamilya padawat. Hehehe. Daghang salamat sa inyong mga comment, no? Ug daghang salamat sa nagtampo sa iyang tambag si Michael Bilyuan ug si Jovi Price AJ Kaba. Daghang salamat, Job. O kumusta diha? Asaman mo ron? Ako ngi-grade ako mga estudyante diya sa Alcantara National High School, no? Mga grupo sa mga Robin, sa Falcon, sa Dove ug sa Eagle. Kumusta man mo din ha? Okay. Gato ang tanawon usab ang wala na nag-comment lain. Okay, marato. Okay, daghang salamat Michael Bilyuan, Morancel Genrek og si Albert Moniset. Daghang salamat Bert. Og si Jovi Prahes. Daghang salamat Jov. Okay, sarili pa tamo padayon o sarili pa ko mo hatag sa kuwang tambag para ni umak maminaw sa tag mga pipila ka minumdum o mga awit dinhi sa atong estasyonan. Standby. From Batanes to Tawi-Tawi, this is Nutri-Escuela Community Radio Network Program, a community radio network that unites the community to air and use relevant and updated information on nutrition, health, and other development programs of government and people. This is Nutri-Escuela Community Radio Network Program in Luzon, 93.5 MHz, Radyo Cabinada, Cervantes, Ilocos Sur, 94.1, Radyo Camalindin, Buena Vista, Marinduque, 95.1, Radyo Kasangayahan, Sorsogon City, Sorsogon, 96.7, Radyo Kasalit, Pasil, Kalinga, 96.7, Radyo Kasaranay, Luna, Apayao, 97.3, Radyo Kailian, Santa Maria, Ilocos Sur, 97.3, Radyo Kasimanwa, Coron, Palawan, 97.5, Radyo Kaybaybanan, Basco, Batanes, 97.7, Radyo Kalugaran, Claveria, Cagayan, 98.9, Radyo Kaamigo, Panganiban, Catanduanes, 99.1, Radyo Kipodan, Lagawe, Ifugao, 99.1, Radyo Kabaguhan, Katayngan, Masbate, 99.7, Radyo Kabinulig, Lagangilang, Abra, 99.7, Radyo Kaunlaran, Bansud, Oriental, Mindoro, 107.7 MHz, Radyo Kaisahan Area, Sariaya, Quezon, in the Visayas, 88.5 MHz, Radyo Kaimaw, Pandan, Antique, 91.3, Radyo Kauswagan, Borongan City, Eastern Samar, 97.5, Radyo Kahimsug, Barili, Cebu, 98.5, Radyo Kaigsonan, Zamboanguita, Negros Oriental, 97.3, Radyo Kasugbong, Katubig, Northern Samar, 103.1 MHz, Radyo Kausbawan, Palompon, Leyte, in Mindanao, 94.1 MHz, Radyo Kasanangan, Bongao, Tawi-Tawi, 94.3, Radyo Kalambuan, Tubod, Lanao del Norte, 96.9, Radyo Kahupayan, Sayan, Zamboanga del Norte, 97.3, Radyo Kalumonan, San Isidro, Davao Oriental, 97.5, Radyo Komunidad, Isabela City, Basilan, 97.7, Radyo Kabakawan, Del Carmen, Siargao, Surigao del Norte, 98.5, Radyo Kasunan, CI, Zamboanga, Sibugay, 98.9, Radyo Katilimban, Takurong City, Sultan Kudarat, 99.1, Radyo Kaagapan,
Sibagat, Agusan del Sur. 99.3 Radyo Kahiusa, Tupi, South Cotabato. 99.9 Radyo Kasadya, President Rojas, Cotabato. 103.3 Radyo Katribo, Tiboli, South Cotabato. 104.9 Radyo Kalila, Kalilangan, Bukidnon. 105.3 MHz Radyo Kaugmaran, Aurora, Zamboanga del Sur. Nutrisquela Community Radio Network Program of the National Nutrition Council of the Department of Health. One Nutrition, One Nation. Mula Batanes hanggang Tawi-Tawi, mukhang pili, Nutrisquela. Sa Nutrisquela, buhay ay masaya. Sa katapusan, magasihan na gayod o ginabang nga mabot o musubra sa 1 ka milyon ka pesos ang mga persons with disabilities o PWD sa atong nasod. Ang maong grasya o ginabang kay pinaagi sa tax exemptions nga manlangkob sa Republic Act No. 10754. Nagabutang sa balaod nga dili nga pabayron og 12% nga value added tax ang utang o serbisyo nga mapalit sa usa ka PWD. Ang dinalingan nga pagpatuman sa maong balaod nagagad sa paghimuon sa IRR o Implementing Rules and Regulations. Napasar ang Republic Act 10754 sa Kongreso ni adtong Desyembre 2015 o napadala napod kini sa Malacañang pagka Marso 2016. Alang sa Radyo Kahimsog, kini si Junior Tudlas nagbalita, Dao Hinaan. Niining panahuna nga ang presyo sa bugas mahal na, kamote, gabi, kamoteng kahoy, apale, kulo o breadfruit, o guban pa, maoy lutoa o kana. Mga alternatibong pagkaon na makahatag usab kanimog kalorya o enerhiya o barato pa. Atong batukan ang kakabus o malnutrisyon, wastong nutrisyon alamin, gawin at palaganapin. Usa ka mensahe gikan sa National Nutrition Council sa DOH Mind 7 ug nining istasyon. Sugdi ang inyong adlaw sa usa ka masustansya nga pamahaw. Ang pamahaw, importante kaayo kanatong tanan, bata man o tigulang. Ang usa ka maayo nga pamahaw, kinahanglan makahatag og usa sa 3 ka bahin sa kalorya nga gikinahanglan sa usa ka tawo sa usa ka adlaw. Atong batukan ang kakabus ug malnutrisyon, wastong nutrisyon alamin, gawin at palaganapin. Usa ka mensahe gikan sa National Nutrition Council sa DOH Mind 7 ug nining istasyon. Okay, balik ta sa itong programa, kini ang tambag sa paglamdag. Okay, aran sa kuwang tambag para ni Omak, doon ay 8 kabutang nga dapat na imuhang masabtan Omak. Kining simple lang ang mga tambag para nimo. Hinaut ko nga imong abli nimo hunong kasing-kasing pagdawat ni ini. Una sa tanan Omak, kining una ko nga sulti nimo pasayloa usa imong amahan sa iyang mga kapakyasan nga nabuhat isip usa ka amahan nga nagkulang sa iyang katungdanan diha ninyo. Sa iyang nabuhat nga sala, siya ray manubag sa Ginoo, forgive and be forgiven. Forgive and forget, no? So just forgive your father whatever he has done to you. Og ikaduha Omak mo ni ayaw iangin ang imong kaugalingon sa pagpakasala pinagi sa pagbaton og kayugot ngadto kaniya. Ayaw na po ni ang kalisod sa imong kinabuhi. Ikatulo Omak mo ni mas maayo nga ipatigbabaw lang gihapon nimo ang imong gugma og kamingaw sa imong papa.
kung dili na conflict sa imong mama nga magpuyo pagbalik diha sa inyo, no? Kung okay diha sa imong mama o takabalo kung siya gimingaw po sa imong papa diha, ha? So ngano gud nga dili ninyo dawaton? So basin diha ana nga time nakinulsol na siya sa iyang mga sala nga nabuhat diha ninyo. Ikaw pat umak mo ni. Ayaw hukmi diretso ang imong papa. Paminawa usa siya sa iyang rason nganong nahimo niya to. Unya ayaw ipatigbabaw ang kasuko kay dili na makatabang para makabot ang katuyuan. Tagay og tsansa nga magbago ang iyang kinabuhi. Kung ang Ginoo nakahatag maganig chance na to kada adlaw nga magbag-o ta unsa pagkakitang tao nga nagsunod ta sa Ginoo. Okay, ang ikalima umak mo ni, wala ko kay balo unsay rason niya nganong nibiya siya. So itry usag pangutana sa imong mama para dugang impormasyon. O ikaw no umak mo ni, kung naa kay amahan nga dili perpekto, ayaw kawala sa paglaom kay naatay amahan sa langit nga dili tabiyaan o dili po tapasagdan. Mas maayo nga i-focus ang imong kaugalingon sa gugma sa Ginoo kaysa sige ka guna-una sa imong amahan nga nakapasakit kanimo. Kay ka umak diri sa kalibutan, dili ta ka-expect og perpektong gugma ni bisan kinsa. Sa Ginoo ra ta makafeel-an na umak. Kamupon nga mga listeners, please reflect on this, no? Ayaw basula ang Ginoo nga kung do naman mo'y amahan nga ingon ana. Unya, doon ay katuyuan ng Ginoo nga nung naitabo na nimo umak. O pinaagi niya na mas napakita nimo nga lig-on kag pagbati kaysa uban. Naabit ta uban nga kompleto og ginikanan apan mga badlungon. Ikaw dong umak paningkamot, himo ang inspirasyon sa kinabuhi nga bisag wala kay amahan apan i-prove sa uban nga lig-on ka ug kaya nimo kay naay Ginoo nga atong langit ng amahan mahigugmaon hangtod sa kahangturan. Ikapito umak mo ni, pasa sa Biblia dong umak. Instead nga ma-discourage ka, mapunta kag barkada, pero mo ni buhat pilia ang mga barkada nga mahadlokon sa Ginoo. Mga maayog batasan nga dili maka-impluwensya nimo sa kadaot. Adunay uban bitaw nga tungod sa kadismayanan sa kinabuhi, broken family sila. Ang naitabo is broken pod ilang kinabuhi do. Instead himuha kining challenge sa imong kaugalingon nga i-prove nimo nga lig-on ka. So ayaw padala sa mga pagsulay. Gi-prove lang daw na gustong buhaton ng Ginoo nga ma-prove nimo nga you are strong. Bisan pa sa pagsulay nga imuhang nasinati bisan bata pa ka, no? Ikawalo dong mo ni, kung ikaw ang mahimong amahan pohon mo hingkod mang jud ka, ayog suhira o ayog awata ang batasan o kiniya nga dili maayo nga nakita sa imong amahan. Kung unsay nabuhat sa imong papa, ayaw siya suhira, ha? Kapalo naman ka, dili maayo ang feelings nga may tabo sa imong anak kung imong suhiron ang gibuhat sa imong papa. Unya, usahay manggod udong umak, usahay makasinati tag mga dili maayong pangitabo aron nato ma-realize nga dili maayong suhiron o dili siya maayo nga usbon, no?
o kanang mga butang o mga pangitabo. So hinaot pug ko nga pinaagi sa imong nakita nga sitwasyon sa imong kinabuhi, dili mo replicate sa imong kaugalingong generation ang unsay imong nasinati, no? Dili nimo ipasinati sa imong anak pohon. So dapat lahi ka sa imong amahan. Okay, dudong umak kinaot ko nga nalamdagan ka sa maong mga tambag. Ang Dios magapanalangin nimo, no? So akong balikon una sa tanan, ako maning gisulat imuhang para nimo. Una sa tanan, pasayloa imong amahan sa iyang mga pakyasan nga nabuhat. Isip sa kaamahan nga nagkulang sa iyang katungdanan diha ninyo. Sa iyang nabuhat nga sala, pasayloa siya. Siya rin manubag sa Ginoo na forgive and be forgiven, forgive and forget. Okay, kadua dong umak, ayaw nga iyang imong kaugalingon sa pagpakasala pinagi sa pagbaton o kayugot ngadto kaniya. Ayaw na puni ang kalisod sa imong kinabuhi. Makadaot nimo ang pagbaton o kasuko kung naaman. Ikatulo, mas mayo nga ibatigbabaw ulang gihapon nimo ang imong gugma o kamingaw sa imong papa. Kung dili na conflict sa imong mama nga magpuyo pagbalik diha sa inyo, ngano gud nga dili inyo dawaton. So pasin di ay ana nga time na ginulsol na siya sa iyang mga sala nga nabuhat diha kaninyo. So ikaw pat ayaw hukmi diretso imong papa. Paminawa usa siya sa iyang mga rason nganong nahimo niya to. Ayaw ipatigbabaw ang kasuko kay dili na makatabang para makabot ang kaayuhan. Tagay og tsansa nga magbago sa iyang kinabuhi. Kung ang Ginoo nakahatag man ganitong chance kada adlaw nga magbago ta, unsa pa ka kitang tao nga nagsunod ta sa Ginoo. Og ikalima umak, akong balikon, wala ka kay balo kung unsay rason nganong nibiya siya. Pangutana o sa mama nimo para dugang impormasyon. O ikaunom dong, kung naa kay amahan nga dili perpekto, ayaw kawala sa paglaom. Kay naatay amahan nga tuas langit dong, nga dili tabiyaan o pasagdan. Mas maayo nga i-focus ang imong kaugalingon sa gugma sa Ginoo kaysa sige ka gunahuna sa mga sayop sa imong papa. No? Magkasakit na sa imong dughan. So, dili sa kalibutan, dili ta ka-expect og perpektong gugma ni bisan kinsa bisan sa tumamag sa tong papa. Sa Ginoo ra na nato ma-feel. Ay pagpasula ang Ginoo nga nakaamahan kag sama niya, ha? Dili na sala sa Ginoo. Okay, doon ay katuyan ng Ginoo nganong nahitabo na nimo. So pinaagyan niya na mas imong mapakita nga lig-on ka og pagbati kaysa uban. Ana abito uban mga kompleto ginikanan apan mga badlungon. Ikaw dong umak, paningkamot, himuang inspirasyon sa kinabuhi nga bisag wala kay amahan nga nag-atiman nimo apan i-prove sa uban nga lig-on ka og kaya nimo kay naay Ginoo nga atong langit ng amahan may gugmaon hangtod sa kangturan. Ikapito dong umak, basa sa Biblia dong. Instead nga ma-discourage ka, mapunta kag barkada, so pilia ang mga barkada nga mahadlokon sa Ginoo, mga maayong batasan ug dili mga dawtag influensya nimo, nga dili makahatag og kadaot nimo, ha? So pilia pod ang barkada. Ikawalo dong, kung ikaw ang mahimong amahan pohon, itugot sa Ginoo, ayaw suhira ang batasan ug kinaiya nga dili maayo nga imong nakita sa imong amahan. Usahay manggod makasinati kitag dili maayo aron ma-realize nato nga dili maayong suhiron ang maong butang o panghitabo. Okay, hinaot ko dong umak nga imong nasabtan o namdagan ka sa maong mga tubag ning tambag, no? Ang Dios magapanalangin kanimo. So karon na before ko mo end sa ato ang program din, no, I would like to give thanks sa ato ang mga DJs, si DJ Ligaya ug si DJ Jans nga nagatabang sa pag-on-air sa ato ang programa dinhi sa Kahanginan. Ug daghang salamat sa mga listeners, tanan tong mga suking tigpaminaw diya sa Barili, sa Karkar, sa Dumanhog, Pinamungahan, sa Runda, sa Alcantara ug diya sa Negros, kutob sa mabot sa tong signal nining radyo diri sa Radyo Kahimsog. Hinaot ko nga
dagan po mong nakatunan karon nga adlaw sa akong gitampo nga tambag para ni Umak. Ug before ko mo end, no, I would like to give a prayer for Umak and Cute. Si Cute atong nahon niya, sunod si Umak, okay? So magampo ko alang nila. Father in heaven, I pray for Cute. Kung kinsa man siya Ginoo, asa man siya dapita, I pray, Father God, nga bisan sa iyang kabatan-on sa iyang mga feelings towards sa iyang crush, apan nag-ampo ko nga imong i-divert ang iyang hunahuna ngadto sa iyang pag-focus sa iyang pag-eskwela ug dili sa mga butang nga dili pa niya kaya Ginoo nga mga posibleng may tabo sa iyang kinabuhi. And Lord, I pray that you will protect her heart, si Cute, Ginoo, nga dili siya ma-deceive sa iyang pagbati. O hinaut ko nga mas piliyon niya ang iyang insaktong pangunahuna kaysa iyang pagbati. Imong gibutang Ginoo ang iyang hunahuna labaw or itaas ibabaw sa iyang sa iyang kasing-kasing. So Lord, help her to realize these things nga mas indot kun nga unaon pag-ayo usa pa ang mga butang sa mga pagbati. O Father in heaven, I pray nga unta maka-realize po si Umak kung unsa may mga heartaches nga iyang nasinati, unsa may iyang mga ito naman siya feel nga unforgiveness. I pray, Father God, for Umak nga unta maka-release po siya forgiveness ngadto sa iyang papa, taliwala sa iyang nasinati nga dili maayo panghitabo sa iyang kalingkod ug panguna-una. Ginoo, nag-apo ko nga imo siyang ligonon o imo siyang hatagan og pagbati nga may gugmaon gihapon Ginoo towards sa laing tawo, toward ni bisan kinsa o bisan sa iyang mga parinti, mga kaigalaan o mga suod sa iyang pamilya nga dili siya magbaton og kayugot sa mga taong nakasala batok niya. Naginaot po ko Ginoo nga kung ano sa man ang mga dili maayo nga sitwasyon sa kinabuhi ni Umak or unsa man ang iyang status karon Ginoo, Lord, ikaw mag-bless kaniyang mga panalangin. Give him a sound mind, sound heart, mayong pagbati, mayong unahuna. Yan, Lord, imo nga i-comfort Ginoo ang iyang pagbati sa gikan sa kaguol ngadto sa kalipay bisan pa wala iyang papa. Apan I pray, Father God, na maka-learn siya sa pag-enjoy kauban nimo Ginoo. And I pray, Father, na ikaw Diyos magpanalangin usab sa among mga listeners dinhi sa Radyo Kahimsog, among mga suking tigpaminaw. And I pray, Lord, nga more blessings to come sa ilaha o sa among station Ginoo. Amo sang gipray nga i-bless po nimo among station manager, among program manager, amo ang technical director, among mga DJs diri Ginoo. Ikaw magapanalangin kanila, si DJ Ligaya o si DJ Jans. Lord, bless them. Even our school, our community nga nagapaminaw nining among pagpalanog sa programa. And Lord, I pray even the listeners to bless them and hope, Lord, nga naka-learn sila something karong adlaw Ginoo. Ug salamat, Lord, dinhi tanan kini kong giampo sa ngalan ni Hesus nga among Ginoong manuluwas hangtod sa kahangturan. Amen. Inyong nadungog ang tambag sa paglamdag uban ni General Tudlas. Hangtod sa sunod ngayon sa samang takna, dinhi lamang sa Radyo Kahimsog, DYNE 97.5. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Kini ang DYNE 97.5 sa inyong mga radyo. Ang istasyon sa saktong nutrisyon. Radyo Kahimsog. Daog na!